Maayong adlaw mga kayusanyan Freedom Board. Ako na sadang inyong makaduyog karon para basahon na ang usa ka open letter. Hashtag, sumpa ba ang 4 years? An open letter to my ex. Hi ex, happy na bakas imong gibuhat? Wow ha, kamaogid kayo ka mutago no? Pero wala gyud gihapoy aso nga makumkum. I saw everything ang tanan mga questions sa akong unahuna, hinay-hinay nang gihatagan og tubag sa Ginoo. Gisayangan lang gid ko sa akong upat ka tuig nga gi-focus nako nimo. Tanan way nga akong nahibal-an na akong gibuhat para ma-feel nimo unsa ka kaimportante nako. I even supported you and prayed for you every time. Gikan pas imong pag-take og board exam, pagpang-apply, training, and even karon nga on duty na ka. But isa lang gani katuig ang milabay nga wala ta nagkita, ingana na kadako imong kabag-uhan. I don't know og nganong ang grabe kabuutan, clingy, sweet, caring nga laki nga akong gihigugma, ni transform into a person who didn't know how to talk with respect. Gamayng istorya, singka na dayon. Pero giantos nako ang tanan. Kaysa akong pagtuo, stress rakas imong trabaho. Many times you broke my trust. I even questioned about my worth. But still I fought. Kung about sa bai ang hiskutan, not once but countless times tang gaaway tungod ana. Until niabot gid sa point nga nag-cheat ka, but instead of leaving you, I forgave you. Gipatuo na ako akong kaugalingon nga minor mistake lang to. Giilad na ako akong kaugalingon nga walay cheating nga nahitabo. Kay dili ko gusto nga mamansahan ang giampingan nga relasyon, kay gusto nako i-prove nga dili tanan LDR magbulag. But I was wrong. I was wrong for giving you another chance after atong hinagpua. I was so stupid that I let you broke my heart again and again. Permi na natong away kay instead buhato nimo tanan ways para i-prove nga nagbag-o na ka ug angayan ka nga saligan balik, wala nimo na gibuhat. Dili na noon ka mag-update nako. Kontento na kaayo ka sa isa or duha ka message sulod sa isa ka adlaw nga maoy hinungdan nga mag-overthinking ko. You can play me nga nung ga-overthink ko, cause naa kay binuang nga nabuhat not just once. Every night I cried until I fell asleep and woke up with a heavy heart pero wala kakabaluana. Unsaon lagi nimo pagpakabalo nga ibin pagpangumusta lisod naman kaayo nimong mabuhat. I asked you what was happening. You always told me wala man, gikapoy ra ko. Ikaw ra lagi, walay lain, walay na utro. But I have the guts nga there's something wrong na gyud. Many times kung gusto nga makigbulag nimo tungod kay na-feel nako nga dili na nako deserve ang pain nga imong gipa-feel nako. But dili ko mosugot. Ingon ka, away raw walay bulagay. No retreat, no surrender. Og mo promise tayon ka nga mag-utro na, but as usual, imo ra gihapong buhaton pag-usab. Istorya ra katanan. The next day maura gihapon imong perming gibuhat, pero buang lang gid ko kay motuo gihapon ko nimo. Bisan klaro na nga gipatuyok-tuyok ra ko nimo sa imong mga istorya. Then nakahuna-huna ako nga pasagdan ka. Kung mo update ka, okay. Og dili ka mo update,
okay ra gihapon kay gikapoy nako sigig huna-huna. Ako na lang gi-comfort akong kaugalingon ra tungod sa akong mga problema. Abi na kog tungod lang kay layo ta, but bisan sa nag-uban ta, ingana na gyud di ay ka. Kanang makahilak na lang ka remembering how you treated me sa una, pero karon mura na lang kog ubos kaayo nga pwede nimo singkahan at ubangan sa daghang tawo. Sakit gyud as in sakit nga 1 year ta nga wala nagkita, but ingad to lang kadray ang tagad. Not like sa una nga one day pagani nga wala nagkita, ma-feel gyud nimo ang excitement if magkita na. As in dako kaayo kag kabaguhan. Pagbalik nimo diha sa Cebu ay ako naka-decide again nga bulagan ka, kay bisan pag-text naman lang nga niabot na ka diha, dili na nimo mabuhat. And sakit kaayo na sa akong buot. Nasuko pa ka kay lagi gikapoy ra ka, maong wala nakaka-update. Grabe naman pod. Dili raman taon ka maabda og isa ka oras og type anang imong cellphone para mo update nga niabot na ka, para dili pod ko mabalaka. Suko-suko pa ka sa una pero nisugot ra pod ka nga magbulag ta. Nashock kaayo ko nga nisugot ka. Bag-o palang gani ta nagkita, but sugot na dayon ka nga magbulag ta. Gipaubos na ako akong pride. I unblock you og ni chat ko nimo saying sorry kay aning panahuna gi-blame nako akong kaugalingon. Nagpakatanga ko. I even called and texted you to say sorry kay gusto nako ayuhon atong relasyon. Pero wala na. Ni-give up na ka. Ako'y gi-blame nimo nga toxic na kaayo atong relasyon. Galibog ko'y unsay akong i-react. Kutob ra ko ingon nga toxic pero wala man lang kay gihimo para mawala ang toxicity og i-fix ang tanan sa atong relasyon. January pa lang na feel na nako nga ako na lang ang naghawid og nag-fight ani nga relasyon, but wala ko'y nabuhat. Gapabuta-bungol ra gyud gihapon ko kay I thought mabalik ra ka sa daan nga ikaw ug magkita na ta, but again I was wrong. Very wrong gyud. So I let you go. I let you go bisan sakit kaayo para nako. Sakit kaayo nga ang laki nga wala nimo biyais sa panahon nga walang wala pa. Gisuportahan sa tanang paagi, gisaligan, gihigugmas sulod sa upat ka tuig, ni kalit lang og kawala nga wala man lang nimo na feel nga for the last time ipaglaban ka. Karon nga naa na kay naabot, sayo na lang kaayo nimo ang pagsalikway nako kay naa na kay gisalikan. Laina kaayo. I thought dili ka maotro bisan pag unsa ka taas imong naabot. Pero ambot na unsa ka. Until karon, hinay-hinay nang gi-reveal ni God ang tanan og hinay-hinay nang natubag akong mga pangutana. September pa lang naa naman di kay lain nga account sa Facebook. Dugay ra kong nagduda and I even ask you about that, pero deny manggid ka. Dili na ako ma-search ang imong lain nga account kay gi-block guro ko nimo. Bright gid kaayo kaay, kamao kayo ka mo manipulate og tawo. Sayop lang nimo kay wala nimo apila og block ang mga tawo sa akong palibot nga labaw pang investigador. I told you before og naa nay lain sultihi ko og biya na dayon. Pero permira ka mo ingon nga wala kay lain kay ako ray imuha. Pero karon dili nakaka-deny. December pa lang friend mo sa Facebook nimo nga isa anang imong bai nga imo rang giingon nako nga friend ra nimo. Mao di ay nga dili na ka maka-online kay adto di ay ka sa isa nimo ka Facebook gasigig online. Mao di ay nga dili na ka mag-update kay didto di ay ka spikas nimo nga account na busy og update anang bayhana ug mabisi og react and comments sa mga posts sa bai.
Dili na gid na nimo madinay kay naay screenshot dire. Mao di ay imo ra kong ignon nga gikapoy ka kay busy kag motor-motor og laag-laag kay kauban di ay nimo siya. I saw shared post sa bai nga kung jowa mo, ako, anong ayaw mong gawin ko. Ni-comment ka gamit imong isa ka account og wag kang titingin sa iba. My God, uyab pata adtong panahona nga nakaako kag comment adto sa uban nga bai. Wala ko katuo nga na di ay ka nga klase sa tawo. As in grabe akong pagsalig nimo that I even introduce you to my family and to my close relatives. Grabe oy, mura kog natunaw sa akong nakita. Maudi ay isog na kaayo ka kay naa na kay sala nga gitago-taguan. Maudi ay nga wala na kay time nako kay salain na day nimo gihatag imong oras. Bulo ka nako oy. Dugay raman unta kong nakabantay pero nagpabuang man ko sa akong gugma kunuhay nimo. Pabiktim pa kaayo ka tungod sa akong batasan kay sige kog pangaway maong nawad-an kagana. Excuse me sir, reflection ra ko sa imong mga actions. Sa panahon nga wala pa kay kabuang mag-away bata permi? Yes, mag-away ta kay lailahi tagbaruganan og prinsipyo and natural na kay dagko na ta nga nag-ila og nagkita. And haler, gamay ra kaayo nga himuon nimo grason ang magsigi tag-away maong nawad-an kagugma nako. Unta mahuna-hunaan nimo og unsay rason og kinsay rason sa atong mga away. Di ba tungod rapod kay musaad ka pero dili nimo tumanon? Di ba tungod rapod kay inconsistent kaayo ka? Sa una ramon pud ta awayon pero nganong wala man ka ni give up. Nganong karon pa man gyud nga naa na kay naabot. Ang tinuod ana maong nawad-an kagana kay salain na kagiganahan. Maong nagbag-o kay naanay bag-o. Og nisulti na lang di ay kanako diritso. Mas sakit ang madiskubre na lang nako nga dugay ra di ay kunimong gibuang kaysa sugod pa lang gidiretsuhan na kunimo. Total dili man ko tinapa para isuksok pa akong kaugalingon nimo. Sayang kaayo ang propesyon nga gihatag sa Ginoo para nimo imo rang gimansahan. Isa ka sa mga lalaking nag-prove nga lisod saligan ang mga tawo nga parihan nimo uniform. Puwera lang sa mga matidud-anon sa serbisyo o sa mga gibuhi ang pasali. Pinaingon pa kag lahi ka sa uban. Mao ba? Asang dapita gud ka na lahi. Nga maayo raman ka sinugdanan. Baga kaayo kag nawong para muingon nga wala na ka nahigugma nako nga bag-o pa ta nagkita unya anhi-anhi pakas amua. Pakita pakas among ginikanan. Ikaw pa maoy hilas makastorya nga mawad-an kagana. Mas ako maoy dapat mawad-an ugana nimo sa kadaghang panahon kang nakasala nako and nag-cheat pagid ka. Pero wala ko nawad-an ugana nimo kay buang manto. Kay nituo ko sa imong mga gabaha nga butbut. Tao kang gidawat sa akong kinabuhi pero murara kog trapong walay gamit nga imong gibiyaan. Dugay raman di ay kung nimong gibuang magpaka-victim pagid ka. Pasalamat ka, puutan ko. Gipaagi na ako diri akong kapungot nimo. Wala ko ni sabay anang i-post ang laki for sure mag-trending gid ka kay full of evidence ko diring dapita. Pero wala na ako buhata kay naa pagihapon ko'y gamay nga respeto para nimo og love nako imong pamilya maong di nako sila gusto nga maulawan og apil sa imong kabuang. Akong friends gusto na kaayo og kaawayon gid sila ngat sila na lang sa daw mo post nimo pero ako silang gipugngan kay dili ka deserve usikan sa ilang panahon. Gikapoy na ko oy.
I deserve a peace of mind and heart. I deserve a peaceful sleep at night. I deserve faithfulness and loyalty. I deserve someone that will love me unconditionally. I deserve someone who will accept the real me. I accept someone, or I deserve someone who will accept my flaws and imperfections. I deserve someone who will fight for me. I deserve someone nga naay consistency. In short, I don't deserve you. Every night kung gapray nga unta hatagan ko ni God og forgiving heart para nimo. But I know, moabot ra ko anang bahina. Trust the process, ika nga. Swerte lang gid kaayo ko nga naay daghang tawo nga pwede nako kasumbungan sa akong kasakit og nitabang og pray para nako. Thank you Lord kay og wala pa ko'y outlet sa akong problema, siguro na depressed na kog taman. Depression is not a joke. Dagan kayong na-depress tungod radaning mga pagsalig nga kutubras istorya. I just hope last na ninimong kabuang nga buhaton kay every mistake has its own consequences. I did not wish something bad para nimo but I let karma do its part. And to you girl, I just hope nga blind ka aning tanan. Gusto ka kaayo i-confront sa akong mga amigo, but ako gid silang gipugngan kay para nako mas dakog sala akong ex kaysa nimo. Pero if ever man gani aware ka, face your own consequences na lang. What comes around goes around. Dili na ko mag-usik pa og panahon para nimo. To all avid readers aning a page like me, please know your worth. First red flag pa lang hinay-hinay nagbuhi. Though tanan man ta masayo pero maka-feel naman jud dag unsa klasiha nga sayop ang dili na kinahanglan i-tolerate. Maunay lesson learned sa akong recent relationship. True love will never let you feel that you are not enough. Kay ang tinuod nga gugma, dawat og kinsa og unsa ka. You are enough, remember that. Guard your heart kay dili tanan ni promise ka maumutuman. Laban lang bahalag mura na tag katipunero ani basta kay laban lang apili og prayer. Kakayanin lahat kay naa si God. Unta sa next na akong pagsugal sa saktong tawo na. Thank you admin sa pag-post and please do hide my identity. And please sa naka-familiar aning akong gishare, ayaw ko i-mention and ang mga tawong involved. More power and God bless us all. Visitor, Mad. Og mao kana ang open letter ni Mad sa iyang ex. Unta nga ato kining nakitaan og mga pagtulunan, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.